Hello ninyong tanan. Okay. Ang ato ang video karon kay simple lang kayo di ka nanto ingon nga daghang kay kuan ba. Kung kinumdum ba mo sa una katong napalit kog mga utanon kay magluto unta ko og kining pinakbet. Sa mo to ningon ko dito nga walay kamunggay sa Japan tungod kay tugnaw. Pero kato kay nag-viral man to diri sa Japan, abot mo to mga 100,000 ka pin views man to. Wala ko masayop no. Yan ay nakita ato nga Pinay ni PM sa nako nga mao ni naa sa kamunggay day. Sa mo to nakaingon day ko nga sayop, sayop, sayop. Di ay ang akong giingon nga walay kamunggay, naa day kamunggay diri sa Japan. Sa mo to iyang gipakita ang video nako. Nga iya kong giingnan nga nami kanang kamunggayan diri nagtanom mi kamunggay. Ang iyahang tanom sa kamunggay 3 ka hektarya. Ha, di man ka kadako ana 3 hektarya wala akong sayop no. Mao to iyang ingon niya. So mo na nga iyang giingnan nga padalaan di ka kamunggay dong aron makatilaw sad ka ana ba. Ay marag na lingaw ko na siya sa akong video. Sa mo to iyang ipadalaan. Perting pagkadako iyang ipadala ko. Dimo nalipay pagod na patanawon ta mo. Oh. Diba? Pati nakuha sa karton, marag butang ng TV. Wow! Yay! Tara. Sumoni ang kamunggay. Huwag ko magtuo no nga. Mabuhi diya ang kamunggay diri sa Japan. Nagkan sila mga teknik kung anong mabuhi ni. So, ang ilahang buhaton di ay summer, magtanom sila niya. Kung panahon sa ting tugnaw, isod nila ka ng murag sa tawa ka ng balay-balay. Ang kuhaan, greenhouse, masuri tawa ka na. Ang saba na. Mut ka ng greenhouse na siya, nga puti man ang atok. Di bitaw Di ko ka-explain no, basta kay ana ba atop niya, pwede siya ka nag-heater. Kay aron ko nang ma-maintain ang yang kuan sa sulod, dili mamatay ang kamunggay. Sumo na nga napawaw ko kay mabuhi eh. Nakana ko ba? Wow! Duha ka tuig og 7 ka buwan ako diri sa Japan. Wala ko katilaw og kamunggay. Muna pag-abot ani nga, mura pag nalipay ko ba ko. Katilaw na jud ko kamunggay ay. Dugay naman ko katilaw kanang tinulang manok dire pero wala jud ko katilaw og tinulang manok nga naay kamunggay. Bitaw, nakalimot na ko kung unsay kanang lasa sa kamunggay no, dahon sa kamunggay, nalimot na jud ko. Ganaham jud kay ko kanang kamunggay, kay paborito kanina ko utang sa kanang mga utanon ba. Pero bitaw wala na jud katilaw. Gimingaw na jud ko jud. Sa mao naon niya. Magluto ko gining kamunggay. Ay kamunggay. Magluto og tinulang anay kamunggay. Ang kamunggayan. So kini nga kamunggay gikan ni sa kaning gikan Tamario Japan. Kuan din sa no, ang gitanaw lang kaning Facebook page nila, daghan na sila baligya. Dili lang kay kamunggay, wala ko kaila kung sa pangan sa uban lang baligya. Sa mo to nga ang kuan day ang satcho ani, pangan sa satcho kay siyempre itaga ko kamunggay, marag ako na ba. Salamat marag bitin na mingo, salamat marag kuha nga lang ba, marag mo nang wasa kabalo nga karon buhatan ako video para pag pasalamat ko niya nga pinagyan ng video nako ba. Nga ang ano, Tamario Japan satcho no namay wa Kawajiri Miyuki. Arigatou gozaimashita. Nya. Kawajiri Miyuki Kawajiri Miyuki no oksang no namay wa Kawajiri Maribel kaninyo. Thank you kay tiya nga. Moringa morimashita kara. So gikan ni sa ano? Kanuya Kagoshima kara. So perting layo sa tama og kini Kagoshima layo kuno kay ni murag kani Davao ug Manila ingana ang kalayan ba kalayo ba. So mo na effort yung kayo magipadalaan di ko na imagine ha Manila o Davao yang ipadasa ko kini lang. Wow! I feel good. Ngo. Salamat jud kayo nya mo to nga akong kuan pagpasalamat buhatan na po ako ng video. Dili ingon nga kanang ipadalaan ko niya para mag-promote. Wala man siya ningon na nga. Dong idalaan ti ka kay promote akong kamunggayan. Wala man siya ningon. Kuan lang gud kining kumbaga moral na pag mga kuan sa akong pagpasalamat sa ilaha ba nga makumpleto sa pinagyan ni pag video. So mo na pakit-on ta mo sa ilahang video sa kamunggayan no. Perti na ko 3 hektarya. Mo na tanawa ninyo. Kini inyatag niya nanibtangan ng daan. So kamo kung ganahan mo palit or order niya ayaw mag PM na ko kay dili ko ingon na kaning makakuha ko maka-income ko niya kamunggan dili wala ko na sa plano na ko na ato lang niya direct niya ni Ate Maribel ang kay pangani niya kuan
Maribel Canillo Kawajiri. Mo niya hangguan Facebook name niya. Pangalan niya dito. Pakita lang niya yung profile niya. Masama na, balik ko na ka, Maribel Canillo Kawajiri sa Tamarillo, Japan. Ang sa ato lang mo pangutanan niya, kaya ako di mo ingon nga, kaning, sanay, maka-income ko niya, yung kamunggay na, tabang na po rin ako niya, nga, kanang, nasa yung makabaw ba nga, nari kamunggay dito sa Japan, yan naman, na po yung mga ganahan makatilaw kamunggay, kaya ako, mingaw na dyan kay ko, mo na nga, balik ko na ko, salamat kayo sa inyong mga tao ninyo diha, sa inyong more power ninyo diha tanan, o, naot ko nga, tagan po mga intern nga pareha na kong matabangan no kay damo siya intern pud nga gikan sa tuan yang gipatrabaho dire sa Japan. So muna karon magluto ko og tinulang manok with malunggay or kamunggay. Okay, thank you kayo ha. Bye-bye. Magluto sa ako. Ako na siyang gikuan din no gikuan da ano kanang dahon kay kumantay mo bay-ubay kamunggay na upaw ning taon dili ako lang ako lang siyang gibinlan gamay gitupi-tupihan lang ako siya magbarber ba barber cut laro nila sa yung batik ka tanahon. Kay di man dapat ning huto ng madahon dili mamatay. So mo ni ako nakuha niya. Watan ninyo akong loto, okay? Og karon day, hapit na maluto ang ako tinulang tinulang manok nga akong ikamunggayan, tanawa ninyo. Niyo. Wow! Pwede ba? Akong ibutangan na ganing naghang kayong silispada kay hilig mo kog halang gud mo na akong ibutang gisilian ako. So karon ako na ning ilono ng kamunggay, tanawa ninyo. Walay maluoy sa nagtanaw. Tagang kay kamunggay ang gibutang no kay ana. Excited kay kamkaon na eh. Wala yung gituyo idagang ginako. Okay, ang technique para ang bitamina sa kamunggay dili mawala. Ngani ninyo ha? Na. Inyo na siyang giduot kadiyot. After ana, paungo na din ninyo. Okay? Paungo na din ninyo ang kayo. Ayaw ninyo pabukali ang kamunggay kay ngano man mawala ang iyang bitamina mamatay. Mo na kung tambag ninyo. Ayaw ninyo bukalik mayo kay pilar may kaga ng dahon ng taon dili man karne di ba? Mo na ay pagpakauaw. So mo na luto na no. So mo na karon ako nang hukaron niya mo. Mukaon ako. Bawa na kong kaldero na ko. Purot lagi ng bahaw lagi ron. Purot gini. Magukad sa kuha na. Magukad sa ko sa akin ng tinulang manok. Og karon nakabantay mo dyan mo nga nakoy kaldero. Kaldero. Ya, siyempre ang ato ang product, no? Ara, tanawon ta mo ha. Ay mayabo yung tao na no kana. I feel good. Naay dahon sa kamunggay. Tinulang manok. Lami ay. Karon para maiba naman gamay no. Para malahi pag gamay, matuban pag gamay ana. Ato ning hukman. Mo tag hukman kini atong i-judge ba atong tanawon kung unsa kalami ba ang tinulang manok diri sa Japan, no? Okay. Kanon. Ay, Hurutin kanon lagi. Awal lagi ni kanon na. Hurut lagi ni. Unahan dengan sabaw ha. Wow. Dilingon nga kanang bihasan mo ko nag-react puloy. Bitaw lami gyud sagid kanang mura sa kining bihag bitaw. Tama kanang bihag. Murag bihag nga manok ba Bisaya or kanang bihag or Bisaya nga manok ana pare-parehar gid silang duha. Mura siya kanang native ba. Pero dili ni siya kuan kining Bisaya nga manok nga tinulang Bisaya nga manok kay siyempre nanda sa Japan dire, na Japan man ni sa tawgon na ni kuan. Hapon nga manok no. Ba na. Ninayo na nato kay di na to dungan og kaon tanan kay para po thrilling gamay ba. Sabaw kay lami kay no murag bihag eh. So ako din yung butang luya kay aron ang kahumot man naagya pon maluya nya tangan ko carrots no. Nya na po siya patatas yung tangan po nako. Nya ang kaning manok gigamit ako paa sa manok. Siyempre kanong paa kay nagkanahon ako randol bud. Nagkanahon ako sa paa randol para mi at paa ang randol pagkanan niya. Mo tong ko paa sa manok gamiton be. Okay. So tilawan na tong paa ni randol, paa sa manok no. Tilawan na ta. Panit ano ta panit. Panit kuno bi. Pinarandol dai. Panit kuno sa manok bi. Para panit ha. Inita eh. Sana man yun eh. Natural lang kaayo ba? Ang panit murag aping randol. Way pakay, murag Julin. Panit pa lang gani na. Na, ngambot na lang ko. Kaswerte sa mga makatilaw, oy.
Unod ko na kaya, unod. Ang unod ah. Unod. Wa na. Mangambot lang ko sa unod. Murag tiyan ni Randolph. Oh? Way tambok, way mantika, puro unod. Ay, mura na di ko nakatilawan ni Randolph na. Kumaon ni kwentaha, mura naninitabo na mo. Oh? Salamat ka ni Lord ha. Salamat ka ni Sulana. Ako lang maluoy ng nagtanaw karon. Okay ang sabaw. Ang sabaw, mura kong laway ni Randolph. Humot. Ito eh. Ito ang pinaka-main, ang kamunggay. No? Mga ginay, main product na to, ang kamunggay yun. Matulog ka tuig na tawag ko. Puro na kamunggay kung kanon ha. May lain ha. Kamunggay yun. Wow. Kanimdom ko sa una nga. Sa una magluto ko, nanay ko kamunggay. Kanon ko kamunggay, yung unahon, pero may kanon ba? So well, gituno ko ang kamunggay. Ako na huna ko kung sa'yo mga vitamins nga naan niya ba. Hindi ka na ko. Pag ano, di rin, suso kong utok ba? Ayan to. Nanay, vitamin kuan, vitamin, ana. Naro siya vitamin K, no? Niyan. Balik ko muna to. Vitamin K na, vitamin K rin, no? Sa palain. Vitamin D. May vitamin K, may vitamin D. Wala maluoy. Sa may meaning, ana. Ay, mo kung tanaw sa meaning. Klaro na kaayo. Vitamin K, kamunggay. Vitamin D, dahon, oh. Dahon sa kamunggay. Bitaw, kamidjar, eh. Ako manigita na ang kanina yung kamunggay na vitamin A, B, C, calcium, iron, potassium, okay na yung protein. Usam na siya, Paul. Ay, na pangutan. Ikuha na naman na sa Google na ninyo. Ay, ko pangutan na ninyo kung sa meaning na. Nakalindot mo ganun kamunggay kaya kuha na siya, no? Ako ginag-take note ba? Ako effort kayo kuha na para ninyo. Anti-cancer rin siya, antibacterial, anti-aging, sa pa sa mga tigawang na niya. Kaon mo kamunggay, buntag ito hapon. No? E pabata, may antibacterial, sa to pa. Kung na kay bakterya dahil sa mga kontra din sa mga bakterya, no? Cancer, sa mga cancer dia, na. Kaon mo ni. Mao to na akong advice, ta seryoso ta gamay. Advice ako sa mga bata, no? Labi na sa mga gidikanan amahan. Ikaw mo naman mo yung mga anak, di ba? Ayong anak, while bata pa, i-train na ninyo kaukutan. Ayaw ninyo i-train niya magkaog karne. Kaya ano, mabot ang panahon ng mga sakit. No? Diha na mabago. Ay, mag-utan ako mga kaya na. Murang magkamatyuno naman ko. Ayaw. Bata pa lang, i-train na ninyo. Dili yung nakamunggay, regyon yung kanon. Tanang klase sa utan. Pero dapat na di kamunggay, kaya importante gina yung kamunggay no, sa to ang health. Utan na nga ka na mamanghod ako. Artim dyan na akong mamanghod. Ako gina silang ganing tabagan nga pangaon, ita makutan. Kaya akong tambag niya, dili man nga para ako lang. Makaon mo para ako. Dili, para inyo man na, ikaw mo may nakaon. Para inyo man na sa inyong health ninyo. Muna akong tambag nila. Inaot nga nagdagang mong nakatunan ka no? Bito ka to, nadyo may nakatunan nga. Dapat makaon dyan kamunggay no? So muna, karon wala dugay-dugay, kaya saan ang rasa ron? Alas 9 na sa gabi Mapakoy mo ba niya akong panhapon. So muna, mukaon ako karon. Ya. Sorry dala sa mananan ako karon nga nagatilaw ko tinulang manok with malunggay. Ako lang maluoy mo pa ka katila. Pila lang ka buwan tuig sa Japan. Ako gatilaw na gid taon ko. Pero nakaindot ani kay libre pa ni siya. Di ba? Wala ko mangayo. Tagaan ako diri hatod pag diri free pag yun. So maro na mukaon ako. Indutan kinabuhiya eh. Ano ba tagaan ra ka ba? Masagwa ka mangayo ba? Okay, nga nabutan what a life. Help me. I've been thinking too much.